Matod pa mga kapaglaom ni C.S. Lewis. Ningon siya, if I find in myself a desire which no experience in this world can satisfy, the most probable explanation is that I was made for another world. Gaphanan nga Dios, salamat ni ining bulawanon nga higayon, ug among giisip nga sagradong higayon nga diin kami makikauban kanimo, mutuon sa imong mga pulong, hatagi kami sa gahom sa balang espiritu sa pagsabot ni ini, labi na gyud sa pag-aplikar ni ini matagadlaw. Salamat Ginoo nga kini mahimong dakong leksyon sa among kinabuhi sa paglig-on sa mong pagtuo ug paglaom kanunay nga si bisan kinsa nga mag-alagad, si bisan kinsa nga imong gipakamatian sa cross, may paglaom sa kinabuhing way katapusan ug pagpuyo niya ng bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ako kinagitugyan sa ngalan ug gahom ni Kristo nga manuluwas. Mga kapaglaom, usbon ko, karon ang katapusan nga gabi, ika-15 nga gabi sa atong presentasyon niining series nga giandam ni Pastor Jeremy Pamunag, ang atong field secretary sa Western Philippine Union Conference. Niining kagabion mga kapaglaom ang atong uluhan o swito nga atong hiusahan sa pagtuon. Home is not here, living for eternity. Usa kini kapagtulunan mga kapaglaom nga maghatag nato og pagpahinumdum, magpadasig ka nato nga kining yuta nga atong gitumban karon. Ang yuta nga atong gilakaw-lakawan, ang environment nga kita nag-enjoy sa temporaryo nga panahon, kinang balay nga imong ipasilungan, kining tanan mga higala mga kaigsuonan, this is not our home. Kaya nag-ingon sa ato ang pagtulunan og ato nang susihon ngano man nga dili natong pinayanan. Dili man tataga diri because home is not here. Asa ka mga kapaglaom. Kung dili man diri sa Pilipinas, kung dili man diha sa uban nga nasod, asa man day pastor? Asa man day nagtug-an ba ang Biblia ni ini? Naghatag bagpasidaan o pagpahibalo ang balang kasulatan ni ini atong tunan sa mga pulong sa Ginoo ni ining kagabion mga minahal ko nga mga kapaglaom. Nagingon diri, home is not here, living for eternity. Abi ninyo mga kapaglaom, kanang paghisgot o kinabuhi nga walay katapusan, kada pulong sa balang nga kasulatan, kada tuon na to, arang kadaghang mga pulong, linibo ka mga pulong ang naghisgot sa kinabuhing walay katapusan, nag-ihatag sa Ginoo alang kaninyo o alang kanato, nga nahimo ni siyang kining pulong eternal life, nahimo ni siyang cornerstone, stands a cornerstone of Adventist faith. O kini nga mga pulong, mga kapaglaom matag-adlaw, atong masinati sa pagampo sa mga wali, bisan asa ta mga kapaglaom, madunggan na to, nga ikaw ug ako, gihatagan o gisaaran tag kinabuhing walay katapusan mga kapaglaom, kay kini maonday dako natong handom nga mo'y nag-umol sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nining kagabion mga kapaglaom, inyo bang nabati ang pagpangandoy, pagtinguha sa labaw pa sa inyong nabatunan karon? Matod pa mga kapaglaom ni C.S. Lewis, ningon siya, if I find in myself a desire which no experience in this world can satisfy, the most probable explanation is that I was made for another world. Pagkaninot mga kapaglaom, walay bisan kinsa ang nga tao karon nga wa nangandoy sa sobra nga imong nabatunan karon. Kana bang gitawag na to og makanunayon na to nga gusto, makanunayon na to nga handom, our persistent longing mga kapaglaom, we long for something more. Pagkadaghan mga butang, we long for something more. Ang ubang mga tao,
Sa taas nga katuigan, chinilas ra gyud mga paglaom. Ang uban, wa pa'y chinilas. Sa nakabato nagchinilas, mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Wapong chinilas. Sa nahilis ang chinilas. Nadugay, nangandoy na mga kapaglaom. Og usa ka bukligid. Pero kay minus man ang balanse. Nangandoy og duha ka bukligid. Mao na ang uban. Di na maglakaw karon nga magchinilas. Talagsa na karon ang nagtiniil. Gusto nila nagsakay nagbisikleta. Because we long for something more. Human sa bisikleta karon mga kapaglaom. Nangandoy na pog tulo ka bukligid. Ana-ana yung mga amat-amat mga kapaglaom, tricycle. Pagkahuman, nangandoy na pog upat ka bukligid. Hangtod nangandoy og daghang ligid ng sakyanan. Nagpasabot na mga kapaglaom, there is a persistent longing in your heart and in my heart, something more, mga kapaglaom. Gani, nining kalibutan na. Ni ata sa sitwasyon nga, dili ta kontento, mga kapaglaom, sa atong nabatunan karon. Naka-feel ba mo ni ana, kapaglaom? Discontentment. Magsulot tag sanina. Abi ninyo, mga kapaglaom, kini akong sanina, di mapuni, arang-arang ni, pero dili ni nindot para sa uban. Nganong mangandoy pamangyod taglaing sanina. Na tagaan tag sapatos, makapalit tag sapatos. Nganong mangandoy pamantaglaing sapatos, gawas nga madaan. Muhigda ta sa ato ang mga higdaanan. Mangandoy pagyud taglaing higdaanan. Ang uban naghigda na gyud sa kanang waterbed. Ang uban airbed. Ug unsa pa nga klase nga kate. Nangandoy pagyud. Tungod mga kapaglaom, nagpasabot ni a persistent desire to have more. Kay niining kalibutan na mga kapaglaom, dinhi sa atong ginapuy-an nga kalibutan, na ay kakulangon. Ang kompleto mga kapaglaom, giandam pa sa Ginoo para nimo. Kabantay mo mga kapaglaom, na sometimes we are always homesick. Sila pa, nag-ingon nga, there is no place like home. Pero naanak ka sa imong balay, gusto na po kang muadto aning lugar. Siguro magkapaglaom ang ilang sugyot tungod mangguna sa kanang mag-reels, muadto kang laing lugar. Bisag pag walay reels. Bisan pag wala pa'y kamera makapaglaom. Naana na sa atong pagkatao nga ganahan ta mo bisita sa laing mga lugar. Pag abot na to sa laing lugar, mangandoy na po tag laing lugar. Pag-abot na to sa laing lugar, mangandoy na po taog arang-arang ang lugar, bisa pagdili arang-arang, mangandoy ta sa laing lugar. Ngano man ni makapaglaom? Because we are always homesick for a place we have not been there. Kapantay mo kapaglaom, balhin-balhin, bisita dito, pag-abot dito, muuli na po ta. Pag-abot sa itong Pinoyanan, di na po ta mahimutang, ganahan na po ta mularga mga kapaglaom. Because we are always homesick for that stable home. Dili makumplito mga kapaglaom, it's because ang atong Pinoyanan mga kapaglaom, wala ni ining yutaa. Wa ba mo nakarealize o nakabantay ni anak mga kapaglaom? Ang gusto lamang ako ipaabot mga kapaglaom, nga nining mga takna, we have this recognition. Recognition of our temporal residence and fix our eyes on the eternal home. Ang una-una sa mga tao, mao na gid ni ang atong Pinoyanan. Nauso ang pinulungan nga akong nadunggan ug akong ipaabot ug akong ipabalik sa pagdungog kaninyo magkapaglaom. Kanang giingon nila, walay forever dinhi sa yuta. Walay forever din his Cagayan. Walay forever sa Iligan. Walay forever sa syudad nining kalibutana. Kaya nga naman makapaglaom, ang forever tuwa sa langit. It is a matter of recognition that everything in this world, atong makita, ang atong ipuyan, ang atong gitumban, ang atong nabatunan, this is just but all temporary. Gusto sa Ginoo makapaglaom, there is a persistent longing. We are always homesick makapaglaom. Kay gusto sa Ginoo, ilantaw ang pangandoy, masinto, ngadto sa naa sa unahan, sa gisaad sa Ginoo, which is eternal. Nagingon pa diri makapaglaom,
Nining kalibutan na, dili, nothing can satisfy. Nagingon din mga kapaglaom, if you don't feel at home here, it's because you weren't made for her. You weren't made for here. Wa ta gihimo ta diri mga kaigsonan, pero dili ta para diri. Nining kalibutan. We are just pilgrims in this world. Lumalabay lamang ta niini nga kalibutan. Wa ba mo makabantay mga kapaglaom? Dili lang kay naay persistent longing and desire to have more. Pero naay gitawag og unsettled feeling. Kana mga madiscomfort ka mga kapaglaom. Labi magbiyahe ka. Sige matagbiyahe. Libog ko mga kapaglaom. Pagkadaghang eroplano sa Pilipinas, puno. Pagkadaghang bus sa Pilipinas, puno. Huh? Wa po ko kakitag na ibas o eroplano ni biyaheng way sulod. Halos buryo-buryo mga tao. There's Cagayan, krambing traffic. Oh. Timailhan mga kapaglaom, nga unsa man ni siya. Wala ta na sitol nilang kalibutan na. Gusto tang mulakaw, gusto tang mamalit, kay na ay kulang mismo sa atong tugkaran mga kapaglaom, nga gusto natong mahikap. Pero dito sa langit, tuwa ang tanan mga kapaglaom. Kana lang, madiscomfort yun kalabanan, kana bitang mobiyahe ka, nya, naanad ka sa imo ang kaugalingon nga comfort room. Ang ka-discomfort mga kapaglaom. Mobiyahe ka, muadto ka sa kalugar, nya naanad ka sa imong balay nga aircon. Mobiyahe ka dito nga peting alimuota. Gusto ka mo balik sa imong balay kay magpabugnaw ka. Pero ang kabugnaw mga kaigsonan, pabugnaw no, peti pong bugnawa. Og imong pahinayan, peti pong alimuota. Og imong pakusgan perminti ka bagay ko, peting mahala ang bayad sa kuryente. Ngano man ni mga kapaglaom. Asa man di ay ang nindot nga klima nga walay bayad. Di ka magbayad ba? Kumplito ang tanan, mga kapaglaom. It is just a matter of recognizing and fixing your eyes beyond. Kanang gisaad sa Ginoo. Dining kalibutan na, grabe na to og mga problema. Kasakit. Manirbyos kas mga panghitabo sa palibot, mga kaigsuonan. Kanunay kang mabalaka, labi nagdaghan ka og anak. Kanunay kang mabalaka, kung wa kay kwarta. Kanunay kang mabalaka, kung igo-igo kay imong kwarta. Kanunay kang mabalaka, kung nahinubra ang imong kwarta. Unsa naman ang kalibutan na mga kapaglaom? Nagpasabot ni siya, dili ni maoy kata, why forever diri mga kapaglaom? Nga naman ang kahimtang sa kalibutan. Bisag naa na kay uyab, you felt lonely. Bisag naa na kay asawa, lonely ra gihapon ang paminaw. Bisag daghan kag mga anak, lonely ka ra gihapon. Nga naman, this is not our home. Masubok ka karon, malipay ka niya. Masubok ka karon, malipay ka niya. Nabitay kanta karon nga. Kanang kanta nga kalantahon sa mga kabataonan. Ang kinabuhi. Sana nga kanta mga kapaglaom. Karon katawa o niya hilak. Nga naman na igsoon. Nara na dinhi. Temporaryo ra ng mga butanga mga kapaglaom. Naya tong gipaabot nga gisaad sa Ginoo para kanimo. Nagingon rin mga kapaglaom. If you don't feel at home here, it's because you weren't made for here. Nagingon rin mga kapaglaom. We were made for more than this broken world. Because home is not here. Oh. Every tear. Amot lang yun mga kapaglaom. Dili kalibutan na. Malipay. Maguol ka. Tulo ang imong luha. Masubrahan pong kagkalipay. Mutulo ang imong luha. Ma-disappoint ka mga kapaglaom. Oh. Abi ninyo, o di ma-disappoint ng mga summa cum laude, ma-disappoint na mga kapaglaom. Samot na gitong wa mas summa cum laude. Disappointment, grabe mga kapaglaom. It whispers at truth, mga kapaglaom, that we were designed, God designed us for a different kingdom. Not the kingdom of this world, but a kingdom, a heavenly kingdom.
Nini nga kagabiyon, mga kapaglaom, akong ipaabot kaninyo. Matod pa sa kalantahon, nga gisulat ni George Hamilton. Abi niyo, sang kalantahon, mga kapaglaom, famous kayo. Ingon siya, we are traveling towards heaven. Gwapo kayo, mga kapaglaom, no? We're just strangers in this world. Someday soon, sa pagkablaon sa isumpay, someday soon, we will be together in heaven. A home beyond. Wow! Unta atong malimadmakan magkapaglaom. Lingia o asa karon na himutang. Lingia! Ang imong wala o ang imong too. This is just but temporary. Hikapa ang kutob sa imong mahikap. Imagina ang kutob sa imong ma-imagine, mga kapaglaom. This is all just but temporary, mga kapaglaom. Sobra pa ang giandam sa Ginoo na ay kakulangon ang imong nakita, na ay kakulangon ang imong gihikap, na ay kakulangon ang imong imagination. Ang imong imagination, dili maghatod nimo sa tumang kalipay. It's just because, mga kapaglaom, you and I were designed for something more and for another kingdom, and that is God's kingdom. Mga kapaglaom, nagingon din sa Ecclesiastes 2:3 versikulo 11. Ang atong uluhan, our home is not here. We are living for eternity. Nagingon ang balang kasulatan, mga kapaglaom, sa Ecclesiastes 3, versikulo 11, nagingon diri. Sa contemporary English version, God makes everything happen at the right time, yet none of us can fully understand all He has done. Nining kalibutan na magkapaglaom. Dili na to masabtan ang tanang mga butang. Ngano? Gisulti na isbalang kasulatan. God makes everything happen at the right time. Nahitabo ni mga kapaglaom. Ang uban dili gusto ni, apan nahitabo ka ni, apan dili na to masabtan ang kinatibukan. Nganong naingon ni ini ni mga kapaglaom. And He puts questions in our minds about the past and the future. Wow. Gusto ipasundayag sa Ginoo kanato nining kagabiyon, the past, the present, and the future. Pagkanindot sa imong ugma, mga kapaglaom, dili kaangay madiskoryo, dili kaangay madisappoint, mga kapaglaom, sa nangitabo sa imong kinabuhi, sa mahitabo, og kay ang umalabot pagkanindot gitagana sa Ginoo. Niya, mga kapaglaom, sa laing version, New American Standard Bible, nagingon, mga kapaglaom. Pagkanindot, ningon siya, He has made everything appropriate in His time. He has also set eternity in the heart. I hope atong masabtan, mga kapaglaom, na ay kakulangon. Pero salamat ta sa atong Ginoo, sa atong manluluwas. Iyang gitanom, niya itay pagbati, sulod sa atong kasing-kasing, mga kapaglaom, musugutag sa dili. Nag-ingon ang balang kasulatan, He has also set eternity in your heart. We long for something more. Kay ang gisad sa Ginoo, dili matukib o dili masaysay sa tawhanong huna-huna, sa tawhanon nga paagi. Ang Ginoo hagyod na ang atong pangandoy, makapaglaom. Dili lang unta taman nining kalibutan na, apan taman ni anang iyang nindot nga gisaad nganhi kanato. Ni ay nindot nga saad sa Ginoo. This is God's final promise. Unsa iyang gisaad, makapaglaom? Bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay diyan ang langit, mga kapaglaom, nigbalik ni Jesus Christ, dadon ta sa langit, nagingon ang balang kasulatan, pinadayag, kapitulo 20 o kapitulo 21, dadon man tiyan niya ng langit. Nga mubakasyon ratag usa ka libo ka tuig. Apa nagingon sa mga kaigsonan sa pinadayag 21, versikulo 5, muuna ta sa versikulo 5, mga kapaglaom. Nagingon siya, mga kapaglaom, He who was seated on the throne said, nagingon siya, I am making everything new. Wow. Everything new. Nganong naghulagway ni siya nga naglingkod sa trono? Because He has all the authority. Naan niyang tanang pagbulutan. Naan niya, walay dili niya mahimo. Mo nang naglingkod siya sa trono, mga kapaglaom. Og nagingon diri,
I am making everything new. Nagtuo ko nga walay tawo, nga dili gusto bag-o. Nisuroy mi gahapon sa hapon dito sa SM, adto mis mga gadget, adto mis sa cellphone. Og naa pa lang ko'y daghang kwarta, lami ra gyud ipamalit og mga bag-o. Tanaw na ko sa kong cellphone, arang nang daana. Pagtanaw na ko, bag-o. Ang specs, pike, dito naana, nagali cellphone karon nga bisag itusno ni mos tubig, dili na masudlan, bisag paligsan, dili maunsa, pagkakuya mga kapag. Apa nagingon ri, gusto sa Ginoo. Nga atong nasinatian karon bag-ohon tanan sa Ginoo mga kapaglaom. Nagingon ri, then he said, write this down. Nganong gipasulat ni mga kapaglaom? Kay gikan niya itong mga panahon na muligid ang mga panahon, mga katuigan. Mahinumduman, mabasa o masabtan. For these words are trustworthy and true. Tinuod o kasaligan ang gingon sa Ginoo. Og nagingon rin, balik ta, 5 mato, dirita sa 1 taman sa versikulo 4. Nagingon rin, then I saw a new heaven and a new earth. Nakita ko ang bagong langit ug bagong yuta. Ningon rin sa versikulo 3, look, God's dwelling is now among the people, and He will dwell with them. They will be with His people, and God Himself will be with them and be their God. Pagkatahom ni ini. Abi ninyo makapaglaom, ang plano gyud sa Ginoo. Since time immemorial makapaglaom sa panahon ni Adan ug ni Eva, makig-uban gyud ang Ginoo, makig face to face ang Ginoo, makig hands to hands ang Ginoo, side by side ta sa Ginoo. Pero tungod sa sala, mga paglaom, nabulag. Pero gikan ni ato, wag yun ni biya. Basahon na itong Biblia, sa katawhan sa Ginoo, nakig-uban ang Ginoo. Ningnan niya si Moises, paghimog balong-balong, Exodo 25, versikulo 8. Nganong pahimuon man sa sanktuaryo, unsay gusto niya makapaglaom, Exodo 25, versikulo 8, because I will dwell with them. Ningon ang Mateo 28, versikulo 20, makapaglaom. Siya ningon, and I will always be with you, even unto the end of the age. Wow. Pero di na to mahikap ang Ginoo, di na to makita og naong-naong. Pero niining panahon na makapaglaom, ningon rin, look, God's dwelling place is now among the people, and He will dwell with them, and they will be with His people, and God Himself will be with them, and be their God. Sabi ninyo makapaglaom, kung uban lang yun nato kanunay ang Ginoo, kiliran, mahikap na to pagkaglaom, grabe kasipti ang imong kinabuhi. Nining kalibutan na, i-allow sa Ginoo ang mga panghitabo. Pero niyan ang bagong yuta o bagong langit nga giandam, ang Pinoyanan nga giandam sa Ginoo para nimo kanako, wala na'y mga panghitabo. Kay ang tanan mga kapaglaom, unsa man siya? Lunlon nga kalipay. Nagingon pa sa versikulo 4, kanunay na itong madunggan, He will wipe every tear from their eyes, and there will be no more death or mourning, nor crying or pain, for the old order of things has passed away. Abi ninyo kapaglaom, akong gihandom nga maabot na gyudunta ning panahon. Liman mo nang nakay kasakit, liman mo nang mamatian ka. Sayon kay comfort og dili kay tungdan. Pero ikaw yung tungdan pagkapaita. Apa nagsaad ang Ginoo mga kapaglaom, ni ani niining kalibutana. Kaya nga naman kapaglaom, ang saad sa Ginoo iya ning ilisan. Kanang bagong langit ug bagong yuta mga kapaglaom. That will be our eternal home. Wow! Ining kalibutana is not our eternal home. Your residences, ang inyong mga gipangpuyan ng inyong residence, it's not your final home. Kay ang gisaad sa Ginoo, sobra pa ni ana, katahom, ug wala na dinhi, dito na sa bagong langit ug bagong yuta, mga kapaglaom. Unsay wala dito sa langit? Kay kung ang tanan, naa diri mga kapaglaom, anong wadto pamanta dito? Nganong mangandoy pamanta? Kay naa di ay, ni anang bagong langit ug bagong yuta, nga wala karon. No? Nagingon rin makapaglaom. Isaias 25, versikulo 8. Niyan ang bagong langit o bagong yuta, wa na'y kamatayon.
Nining kalibutan na, sayang na kay kutloon ang kinabuhi. Bisan asa, grabing kamatay. Bisan asa, grabing kasakit. No? Grabe mga kaigsonan ng mga balita. Naigipanghulog sa taal. Amot o sa katinood na kapaglaom. Ginaimbestigahan pa. No? Maglingkod-lingkod ka. Wali mo dahuman. Naray mangulatag kalit. Ay, grabe. Kasakit. Mga kabataan, gipangbuli sa eskwelahan. Mga ginikanan ba masayon, gabi kasakit. Ang uban nangamatay, pero niyan ang bagong langit o bagong yuta. Unsay wala didto makapaglaom? Wa na didto'y kamatayon. Kaya nag-ingon ang Isaias 25 versikulo 8, tanaway mong Biblia makapaglaom kung naa kay Biblia. Isaias 25 versikulo 8, arang kanindot, gunobon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon. Wow! Gunobon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon, og pahiran ang mga luha, og papaso niya ang kaulaw sa iyang mga katawan. Wow. Wala na'y kaulaw. Nining kalibutan na. Gabi. Bisan unsang matang sa kaulaw na, di ka imbitahon og birthday to aka ulaw. Oh? Mag-birthday po ka og kulang, nang imbita ka, kulang ang imong giandam, ulaw. Magpakasal po ka. Unya, ang imong gipakaslan medyo ubos-ubos og estado. Ulaw po. Mauna ang uban, ang ilang mga asawa, ilang isuroy o gabi, kay og buntag kuno, ulaw makitaan sa uban. Gaming kaulaw, pero gunobo ning tanang kaulaw. Gunobo ng kamatayon, mga kapaglaom. No? Imagine a world where never have to say goodbye. Nining kalibutan na ay mga goodbye. Pero niyan ang bagong langit o bagong yuta, wala na'y goodbye. Wala'y goodbye. Pagkikauban nga walay bugto sa atong mga minahal sa kinabuhi. Pag sinati sa kalipay nga walay bugto o walay undang, atong basinati makapaglaom. Ang pagtagamtam sa kalipay matagkaroon niya, walay bugto hangtod sa eternidad makapaglaom. Dili ka mangandoy niya na. Wow! Mao niyang unod sa mensahe. Sige na mong nakadungog ni ini makaigsunan. For the first time kamo nakadungog, ako kamong lipayo na ini mga pulunga, kay ningon ng Ginoo, isulat ka na. Ipahibalo, iminsahe. Gusto na ko ning balik-balikon makapaglaom. Aron sa sigig balik-balik makapaglaom, makabaton kitag paglaom sa balik-balik, makabaton kita og ligon nga pagtuos balik-balik, makabaton kitag kalipay sa balik-balik nga mensahe nga gikan sa langit. Nagingon day makapaglaom. Dito, wala nagipag-antos. Wala nagipag-antos dito, mga kapaglaom. Revelation 21:4, wala nagipag-antos. Wala nagipag-hilak. Kaya ang paghilak, kalipay o pag-antos. Wala na hospital. Magpa-hospital ka karon, wala kay kwarta. Wala kay kwarta, langay-langayon ka. Wa kay pang down payment, dili ka matagad. Sa dihang matagad na ka, di kay pagawas o wala kay ibayad. Ay, grabe, ang kapitos o ang mga pagantos. Samot na karon bisan unsa na lang nga kanser ang motakboy sa lawas. Pagkadungog ni mo na kay kanser, grabe ang pagantos. Oh? Grabe mga kapaglaw, mga kasinatian, kasakit na ining kalibutan. Gani, naipangutana mga kapaglaw. Tubaga daw ninyo ni. Ang uban nasayo din pero ang uban wala nakabalo. Naaman diri sa off-channel si Brother Tawing. Ako siyang pangutanon. Pangutanon mo na ako makapaglaom. Unsang butanga nga mahimo nimo sa gabi nga dili nimo mahimo sa adlaw. Oh? Brother Tawing. Naaman na si Brother Tawing. Ha? Unsay mahimo nimo sa gabi nga dili nimo mahimo sa buntag. Gipangutanan ako si Pastor Romel, si bisan kinsa akong gipangutanan nga wa nakabaluhan ng makapaglaom. Nadunggan ako ni sa radyo. Ay, wa gyud sila katubag makapaglaom. Tanan, mukaon ka gabi, buntag mukaon pa ka gabi. Matulog ka gabi. Ngit-ngit, madto kag budiga, ngit-ngit pud bisag adlaw. Akong itug-an karon makapaglaom. Ako di ko ma-surprise. Brother Tawing, kabalo ka subag? Maligo. Unsay mahimo nimo sa gabi, nga di nimo mahimo sa adlaw. Maligo po kag adlaw. Sayon magkapaglaom. Kana rang pagbilar. Naabaday magbilar og buntag wa man. Kanang pagbilar magkapaglaom. Dinhira na siyuta. Wa na dito sa langit mga kapaglaom. Unsay pay wala dito.
Wala na dito ang sala o mga tentasyon. Wow. Wala na sala dito makapaglaom. Ining kalibutan na, bisan asa ka mo adto. Bisan asa ka mulingi, kasala ka makapaglaom. Apa nagingon? Ang Nahum 1:9, mga kapaglaom. Nahum 1:9. Bisan unsa, tanaway ng Biblia, bisan unsa man ang ilang gilaraw batok sa Ginoo, iya kining hatagan og katapusan. Wow. Nahum 1:9. Balikon ko magkapaglaom. Niya ng bagong langit o wangong yuta, wa na dito'y makasala, wa na dito'y temptasyon. Ngano, bisan unsa man ang ilang gilaraw, batok sa Ginoo, iya kining hatagan o katapusan, ang kasamok dili na kini mo abot sa makaduha nga higayon. Wow, pagkanin. Gusto nako makapaglaom, mahitabo na ng panahon. Dito wala na'y bulagay. Much more makapaglaom, wa na'y bulagay sa Ginoo. Pag kanindot magkaigsoon. Sakit kayo. Abi ninyo magkapaglaom. Sakit magali ng malayo ka sa imong minas kinabuhi, mo abroad, pakasakit. Mo mga kabataan sa dihang mga eskwela na, di na makabalik layo ng eskwela, sakit kayo matanaw magkapaglaom. Apan ang pinakasakit makapaglaom, dili ang panaglagyo sa mga banag asawa, dili ang panaglagyo sa mga asawag, mga ginikanan o mga anak, apan ang pinakasakit sa langit, mga kaigsunan, kanang mudistansya ka sa Ginoo. Imong gidistansya ang imong kaugalingon sa Ginoo. Imong gipapahulay ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Wala na dito, mga kaigsunan. Dili itugot sa Ginoo. Nga naman, kaya ang gusto sa Ginoo, mga kaigsunan, He wants to be with you. Kay kung walay Ginoo sa atong kinabuhi, walay bisan kinsang makaadtog langit. Ningon siya sa Juan 14:6, I am the way, I am the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. Usbon ko magkapaglaom. Ang uban nga naminaw karon nga nakigbulag sa Ginoo, dili lang naglagyo, nakigbulag sa Ginoo, balik sa sabakan sa Ginoo. Mamiss nimo ang sobra pa nimong gidahom nga iandam, ihatag, isinati sa Ginoo. Dili pa ulahi ang panahon. Nagingon mga kaigsunan, unsay naa sa langit? Wow, perfect health. Perfect health mga kapaglaom. Diri ang pinakata siguro, mabot og gatos. Daghan na yun ikaw, pastor, sa health director pa ko. Pilang imong pangandoy, pastor, nga edad? Ako silang giingnan nga 200. Sa gamaya. Kung magbuot man muna ako nga, mo man na akong handom. Kaya ang ilang huna-huna, mga kaigsunan, pag abot ni mong isagatos karon, basin ko nog, bisan unsa na lang imong hikapon, bisan ang imong hugaw, basig unyang imong kaunon, isa nga makaluluoy na kahimta. Di na makaluluoy makapaglaom. Kay mao man ang imong handom, apan ang gihandom, ang gusto mahitabo sa Ginoo nimo, dili kanang imong gihandom, kanang gihandom sa Ginoo para nimo. Sobra-sobra mga kapaglaom. Dili makapaglaom ang atong mensahe karon, ang atong handom nga atong mabatnan nga ihat, nga atong mabatunan ni anang bagong langit ug yuta, apan ang handom sa Ginoo nga sobra pa sa imong ma-imagine. Sobra pa sa imong gidahom. Ang ato lamang himuon makapaglaom na ay Jesus. Unsay naa dito sa bagong langit ug bagong yuta? Purposeful living. Isaiah 65:21-23. Nagingon dito mga kapaglaom, magtukod tag mga balay. Daghan na ingon nga, kana ding pagka-engineer magamit gyud na sa langit. No? Nagingon dito nga, magtukod og mga balay, mananom. Agriculturist. Sabi ninyo magigsunan. Isgutan ni sa Ginoo, magkaigso, wa na'y balatian nito. Wa na kuno nagkinahanglan og doktor. Ang langit nagkinahanglan engineer og agriculturist. Apa naghisgot magkaigsonan, giingon lang diri magtukod tag mga balay. Kaya ang gusto sa Ginoo makapaglaom, magtukod magutag balay dinhi, ang uban lahi mo puyo.
Ang atong unahon na magtukod tag daghag balay aron maka-income. Apan ang gusto sa Ginoo, magtukod tag mga balay didto makapaglaom ka, kita mismo ang mapuyo. Kita mismo makontinto sa atong gihigdaan. Makontinto ta sa upat ka corner sa balay na ng bagong langit o bagong yuta. Nga didto mananumta nga dili mo harvest ang uban. Naiuban mga kapaglaom nga akong kailang nga medyo arang, pagkadaghan niyag durianan, pagkadaghan niyag rambutan, pagkadaghan niyag lansunisan, panahon nga timpo na nga timbunga sa durian, ay, high-end na pod kayang kawatan. Sa iyo pa sa buntag, musaka. Bisan pag naay magbalantay, musaka. Yung ko niya, giyon sa mato ninyo. Naaginiingon ko na yung magbantay, nanawag sa iyo, siya nga, Boss, niya magyun ni diri boss, nasakpan man ako ni. Sige ra magyun pangawat, dili magyun ni di magyun ni pupato. Unsa, pusilo na lang nako ni. Isa ayaw. Ayaw, pasagdiin na lang na diag mangawat. Tiyaw mo na. Labi naglayo ka. Naa kay gumahan, naa kay kalubinan, naa kay sayop, naa kay mga saop. Usahay, dili kumplito ang iremit mga kapaglaom. Pero didto mga kapaglaom, ang imong gitanom. Imong matagamtaman sa imong mga silingan, masaluhan sa kadaghanan, nga wa kay gamayng kaguol kung dili lunlun nga kalipay. Yeah? Mga kapaglaom, nianang langit, nagtukod ta, mananom ta. It is a combination of our hands, our minds, and our feet. Nining kalibutan na magon mga kapaglaom, basta daghan kag kwarta, manugo ka manggo ka, di ka mo tanom. Dito mag-igsoon kita yung mangunay. Kay gusto sa Ginoo, unsa may pulos ani atong kamot o dili nato buha, lihokon makapaglaw. Unsa may pulos sa atong tiil. Unsa may pulos sa atong una-una. It is a perfect combination sa atong pagkatao nga ato ning mapuslan hangtod sa eternidad. Nagingon din makapaglaw mo sa langit. Wow! Divine fellowship. Ubay-ubay karon mga kapaglaom, ang wa dili gud manimba. Ubay-ubay karon makapaglaom, musangpit lang Ginoo, basta naa na sa kapitos, naa na sa balatian. Apan unsay naa sa langit, divine fellowship. We will be seeing God face to face. We will be together with Him every day, every afternoon, every morning, every evening, all the time. Nagingon rin, makikistorya ta kang Jesus. We will learning directly from the Creator of this universe. Nagingon pang Isaiah 66, og mahinabo gikan sa pagsubang sa bagong bulan o gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan magtigom alang sa pagsimba sa atong Ginoo. Wow, divine fellowship. Makapaglaom, dili ni sulagma nga matua ka didto mga kaigsuonan. Dili kay naanod lang ka sa baha, maabot kag langit. Unya didto, mosimba nako kay nasa langit. Ug unsa ang tua nga practice dito sa langit? Praktison nato daan karon mga kapagla. Practice ta daag simba, practice ta daag worship, practice ta daan makiguban sa Ginoo. Kay dinhi pa lang nakigbulag ta sa Ginoo. Unya masulagmaan tag tua dito, di na mahitabo mga kapaglaom. Walay sulagma nga mahitabo didto sa langit. Nagingon rin makaigsunan, busa ang atong padasig, magkinabuhi ta karon with eternity in mind. Nagingon rin makapaglaom, don't settle for earthly things. Kanamura na tag nahiluna na diri mga kaigsunan ba? Sa kalibutan. Apa nagingon ang Ginoo, Kolosas 3:1 tama sa 3. Todos, set your minds on the things above and not on earthly things. Sit, ayaw ibugkos, ayaw ihatag ang imong daghan nga panahon sa mga butang nining kalibutan, mga kapaglaom, kay di na nimong madalag langit. Ang akong binisaya ni mga kapaglaom, ayaw idinalo ang temporaryo nga mga butang, di nimo madala sa langit. Nganong idinalo man nimo kapaglaom? Ang atong handom, permira nga ako. Accumulate things, accumulate status, mahimo kang PhD, pagkadaghan mga kaigsunan, achievements, bisan asa. Pero ang gusto sa Ginoo mga kaigsunan, settle your mind on the things above. Dili problema ang pagbaton sa daghang mga butang. Ang problema mga kaigsunan, nagbaton ka sa daghang mga butang, namalit kag yuta, wa nagali kay kwarta para sa Ginoo. Oh?
Nangambisyon ka mga kaigsunan, niini nga dako nga posisyon, pero wa ka nangandoy sa imong posisyon unya dito sa langit kauban sa Ginoo. Ang importante mga kaigsunan, gipahinumduman ta ni Apostol Pablo, set your minds on the things above. Dili problema ang naisakyanan mga kaigsunan. Ang problema lang, musakay kasi musakyanan, nga wala na kay hando mga kaigsunan, nga mubiyahe paingon sa langit. Biyahe na lang kabisan asa. Wa na kay hando mo biyahe sa langit. Nagingon na rin mga kapaglawom, live for what is last. Lasting. Live for what lasts. Aim for the kingdom that will never end. Mga kapaglawom, mo na atong handom, mo na akong mensahe nga gipaabot kaninyo. Unsa maning mga butang that will last. Mga butang that will last, mga paglaom, nga atong mabalon dito sa ginarian sa langit, ang imong pagtuo sa Ginoo. Ang imong kinaiya nga sama ni Jesus Christ. Ang imong gugma, mga kapaglaom, nga dili mulubad. Ang imong gugma nga walay gipili. Ang imong pagtagad nga walay gipili. Kanang Diyos nun nga kinabuhi, nahulma, the lifestyle of Jesus Christ, mga kapaglaom, mo ka ng eternal investment, mo nagingon rin mga kaigsunan, magkinabuhi ta, niining lasting nga mga butang, dili temporaryo nga mga butang. Nagingon rin mga kapaglaom, magpuyo ta karon, magkinabuhi ta, nga naay eternidad sa atong una. We long for eternity. Nagingon rin makapaglawom, tungod kay ang atong citizenship, Pilipos 3:20, our citizenship, kita lumulupyo niya ng langit. Ang atong puluyanan tuwa sa langit. Wow, let us live eternity in our minds, not only for today, but for the days until Jesus comes. Mga kapaglawom, unta natay nakabaton tag pilgrim mindset. Pilgrim mindset. Karon sa atong paghigda sa daghang kadlawan, pilgrim mindset ra gyud makaigsunan. We are just pilgrims in this world, no? Nagingon rin makaigsunan, because we are a citizens of that kingdom. Pumuluyo niya ng langit na atay eternal perspective. Ang atong panglantaw, mga kaigsunan, dili sa temporal, kundili eternal. Magbangi magunang temporal pleasures o eternal values. From eternal habits, na gitawag eternal habits ng atong kinabuhian, na ato ning madala nga magligon sa atong relasyon sa Ginoo. Unsa ni mga kapaglaom? Ako nang gisulti sa milabay ni adtong kagahapon sa araw worship. PWB, gipon anak ko nag-S, mga kapaglaom. Prayer, ningon si Pablo, pray without ceasing. Worship, divine fellowship, mga kapaglaom. Unya, ang letter B, Bible study. Ang letter S, mga kaigsunan, service. Because doing service, mga kaigsunan, it is building eternal habit, mga kapaglaom. Nagingon rin, mga kapaglaom, home is not here. Living for eternity. Kanang eternal life, mga kapaglaom, dili lang na sa gisaad sa Ginoo. Kanang eternal life. Abi ninyo kanos magsugod mga kapaglaom, dili sa pagbalik sa Ginoo, apan nagsugod ang eternal life the moment you accept Jesus as your personal Savior. O gikan niya nang gidawat nimo si Jesus Christ, mga kapaglaom. You experience the beginning of eternity, mga kaigsunan. Kay pag-experience niya mo naa kay Jesus Christ, ang kanang Diyos nun nga gahom, mao'y mag-usab ka na to, gikan sa atong kinasudlan, mga kaigsunan, o mag-andam ka na to for an ending communion with God in that eternity. Mga kapaglaom, nini kagabi yun, do not miss home. Ayaw pakyasa, kanang pinuyanan, imong puluyanan nga giandam sa Ginoo. Abi niyo kabaglaom, without God, we can never be in that home. Bagong langit, bagyuta, you weren't made for this world. Wa tagihimon ining kalibutana. We were made for a kingdom where joy never ends, love never fades, and Jesus never leaves. Don't miss home
because home is not here. Sabi ninyo magkapaglaom, basta sunset na gali, pagkanindot sa talanawon sa sunset. Apan ang sunset nagpasabot lang na there will be another day. Pero niyan ang langit, mga kapaglaom, sobra pa ang imong maami sa sunset. Nining kalibutan na, bisan unsa nga mga butang, it brings us tears. Apan niyan ang pinuyanan nga giandam sa Ginoo. Iyang ihatag na to. Ang pangutana nining kagabion, mga kapaglaom, have you gotten too comfortable here? Komportable na ba ka nining kalibutan? Komportable na ba ka sa imong nabatunan karon? Gikapoy na ba ka sa mga kasakit? Gusto ba nimo nga maundang na ang mga kasakit o mga kalisdanan? Nakasinati, gikapoy na ba ka, makapaglaom? Sa mga nangawala, nimong hinigugmas, kinabuhi, nangawala nga mga butang. Imo bang nasinati, the emptiness? Kana bang emptiness, mga kaigsunan? Tungod kay gusto ipahibulo sa Ginoo, nining kalibutan na, there is always emptiness. Apan ni anang langit, there is always fullness. Don't miss home, mga kapaglaom. Ang invitasyon sa Ginoo nato nining kagabion, mga kapaglaom, Jesus is inviting you and me to live with Him, to live with your family, to live with the community, to live with your friends and your loved ones, niyan ang eternidad. Abi ninyo, mga kapaglaom, this world is not our final stop. This world is just our waiting room. Do not miss home. Inigbalik sa Ginoo, muuban kita ni anang langit nga iyang giandam, bagong langit o bagong yuta. Nini kagabion, mga kapaglaom. I have said many things. Apan akong hando, mga kapaglaom, ako kang imbitahon. Gusto ba ikaw makig-uban sa Ginoo ni anang bagong langit o bagong yuta? Aduna ka ba'y handom, mga kapaglaom, sa pakig-uban sa Ginoo sa imong pamilya ni anang bagong langit o bagong yuta? Nagtuo ko, mga kapaglaom, gusto ka. Andam na ba ang imong kinabuhi, mga kapaglaom, para ni anang bagong langit o bagong yuta? Kung miyong kadili pa, ni ay panahon sa pag-usap. Dawata si Jesus. Kinabuhi ang handom ni Jesus. Pakig-uban ni Jesus, matagadlaw. Kaya ang gusto ni Jesus, we will always walk with Him every day. Kay kining katapusan, mga kapaglaom, mga slides, matupan ni Robert and Wendell Loveless. Ang alawito, nagingon, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves, Jesus keeps me, and He's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Ang akong hando, mga paglaom, mahumana ang series sa Awakened, living the message, loving the mission. Akong dakong hando, mga paglaom. Every day, mga paglaom, we will walk with Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Matag-adlaw, kauban ni Kristo, ni Jesus Christ, tamis kaysa mga adlaw nga miagi. Meaning, magkatamis ang imong kinabuhi. Siya magluwas, siya magtipig kanimo hangtod sa iyang pagbalik. Ikaw ug ako, kitang tanan, mupuyo niya ng ginharian sa langit. Hinumdumi, makapaglaom, kanang iyang giandam para na nimo ug para nako. Ang Ginoo magpanalangin. Alang sa pagtapos, gusto nako, mga kapaglaom, inyong basahon ang pag-ampo nga naisulat diri sa atong screen. O gusto mo mong mata ang inyong basahon, why problema? O gusto mong maminaw, iduko ang inyong ulo, mag-ampo, ta magkapaglaom. Lord, thank you for the hope of heaven, not as a dream, but a promise. Help us to live with eternity in view. Let every decision we make prepare us to walk with you in the new earth. Until then, may we remain faithful, joyful, and focused on home in Jesus' name.